Mga igsuon diha ni Kristo maayong buntag sa tanan. Sa atong kasinagian, panahon sa mga kalisdanan, pag-antos o mga kasakit sa kinabuhi, ang atong inahan maoy una natong daganan. Panahon usab sa mga kalampusan ug kadaugan sa usa ka anak, ang inahan usab mao ang unang malipay uban sa kalipay nga dili matuki. Pinaagi ni iningyano nga kasinatian atong masabtan karon ang atong kasaulugan sa mahimayaong panagsugat ni Jesus nga nabanhaw og sa iyang mahal nga inahan. Bisan tuod dili dayag kini nga nahipakit sa balaang kasulatan, dili gayud ikalimod ni bisan kinsa ang malipayong panagtagbo tali sa anak ug sa inahan human sa pagkabanhaw. Ang balaang tradisyon sa simbahan ug pipila ka mga santos latas sa katuigan nagpatunhay niini nga panghitabo sa kinabuhi ni Maria ug Jesus. Busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit, duyog kita dinhi sa yuta sa pag-ambit sa kalipay o himaya sa mahal nga Berhen Maria. Ato usab nga inahan, tungod sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesus Kristo.